Pwede. Oh, sir. Pwede na kay si boss ning kontak na pod. Oh, siya kay sinawon sa atin akong pan. Akong armas sa 55. Sige sige. Kay daghan pa kita lista nga tong pumbaho no, may nang ipasaylo ta ato. Ada na po mo. 1 million ra ba atong gi kuha na no. Suhula to. Ano kinahanglan di na to mapalpa ka? Oh, sige. Ako nang kumano ni boss. Bira rin. Bira ko kay bigla nilang pagtumbag daw. Bantay bitaw ka. Gani. Bantay bitaw ka. Kumaring turos boss, buto na to. Oh, sige. Tama abot ron. Okay, nindot kaya itong service ron. Kasi ba taron, dito magpunta pulis. Ay, kabala ka. Ano? Magituhin mo, boss. Oo. Bago ni karong dawa kay ikaw kay Naglagot di si boss itong tawhana kay mao ko ikaw at panty sila ha. Kini ipatumban niya. isa may pasigilan na nagpagbanti. Kato itong ibirahan ng agi niya. Wa ni mo birahe. Gusto ko. Kulatan ka. Ikaw di klaro ni hitmana kay. Klaro niya. Bawal pero ang kukan kay namog yung say mo kuan. Klaro unsa kay napatay nimo. Unsa may napatay nimo kuno? Sa una yun mga bitin kanang kuan. Tilo. Ako lang dipandak ko. Mga ahaw. Klaro na hata mo o di mo napatay din. Gusto ko Di na ka tinusit. Ano boss? Manday. Agad mo kunin mo ko. Ay, sige hatong hutuwato si boss ron. Muwari mo to ron. Oo. Sus. Ita to niyaging si Mana oy. Saan to akong mga tao nga gipang pagsuko? Ayaw naman. Stilan to mga tawhana. Grabe mga palpak man. Tiyasan mga to mga kuwan ga. Ako tong ihayro balik. Pananglitan. Makuha na nilang tawhana. Silbi, muko japunin ako, may trabaho yapon. Ako to pangitaon. Grabe atong niaging kuan gid, grabe. Grabe palpaka, kinanglan wanay mapalpak ron. Sige ako pangitaon. Boss. Tingnan tek. Abot ko na siya ron. Saan eh? Dara. Boss. Salamat sa pag-abot, boss. Salamat ko. Saan to niaging atong manganong to grabe mo to palpaka. Mao lagi, sus. Kana mo itong hitman nga way klaro. Atong trabaho ninyo. Dili na. Asam nito akong imong itong tao nga imong basuko. Kana de. Bo, Di na lagi ni mapalpak lagi. Tao na nga asmana ba? karon na ko'y plano ninyong duha. Nga, uswan. Naman ko'y naman katong tawhana ako jud ni ipakuha kay grabe jud kalagutan ako katong tawhana. Ako to pabirahan mo balik. Oh, sige. Ay, kuha na yung mga armas eh, hindi ka kabira. Walang bandab lagi ko lagi. Ay, gol kay. Pino na iba na ni palpak lagi. Kinanglan na nga. Naman ko'y kuhaan nyo balikon ko to inyong kuhaan ninyo nga 100,000 gyapon akong reward ato. Dito 1 million de. 1 million ito ko niyo. 1,000 akong ikuha na to kay kuhaan. Sige. Buhat ni pulang. Nga kay Nya karon dayon. Ato mi. 100,000 to, 100,000. 1,000 dito biting. Nya. Ata po na nagkuhan. 100,000 akong reward ato. Kung makakuha mo ito tawana. Kuan ni pigit pulo. Kinanglan, wala palpa ka? Wala ni palpak lagi. Sabot ka? Wala ni boss. Hindi na ko kasi. Sige, katong plano na to. Ha? Oh, kinalawa na ba palpa ka? Oh, dili palpa ko. Sige. Dili. Ay, isa. Tingnan to mauso. Walang iso kito. Oo. Kung dito mabuhat ikaanaon na to. Dapat tayo ko. Yawa na. Di na kinang palpa ka. Na di ka ko tuktukos balay na niya ka ng kuhan. Ako Kirahan ka to. Dili, sakit dili. Kirahan ka to. Sige. Kinahanglan nga ini kuan tira diyon. Okay, tira lagi. Kita lu tira din ka. Okay na ko armas na ko. Armas lagi. No gani. Andan mo. Bias panahon ron, pininita. Na, wala na po yung konsumo rin sa balay, oh. Mga bugas. Ang gusiri, wala na gid. Pinahagi ko mapalit, ani. Loh, wala nga ito pag-ihaging. Si Manay. Kulbaan na po ito. Naglahi ka itong pinuhuna, gid. Pinahaging, brahan ko ito. Baka, ipstot pa ikaw ito. Pinaan na self-defense ba? Pinaan na ano?
Ano ba? Nangyayin kami yung best taekwondo rin. Pero, mas mahal sa ginatay, tinulo ang tatay. Kasi nga si Philippines ba? Nga, balay init yung panahon ron. Nga, wala mo kayo konsumos balay. Papay ko, bugas. Bato ko dos lungsod, kaya pay ko bugas. Ako sa nilaktan ka diyot. Kawato yun akong kuhan rin. Kwarta rin. Ano ka nina sa ko? Balay ko tutok. Salah, turut bilang naglakaw. Oh, betul, dulu kau. Mana target mo nga ka ng pagpirana ko? Ano mo? Lagi. Wala, Limot na tigil. Wala, bakit na? Atong sabyan. Abot na to. Pira rin ka. Oo, sabi na eh. Pantay ka. Wala lagi. Sige. Ato ta. Ikaw sabi ko ano ba? Ano ba mo? Ha? Hindi man sugo na mo. Kita yung susugo na mo. Boss ako, boss. Pag naging si Mana, ikaw ang gyapon to? Boss, Jason. Dam, patay ka na ko. Ha? Pati ka gisulan mo ko, boss. Pila may suhuli mo? Kuan? Karang, Ha? 100,000 yapon. Na ang... Ano ito? Pila may... Kapalit na na. Patay ka na ko na eh. Okay, babay, hukum sa mga mo. Ha? Tagasa mo ka, tagasa mo ka. Nagkakuha ko, konsulasyon ko. Ha? Di mo alam na ka sa Balamban. Okay, kuan, ako na Barog. Barog ba? Ang ano mo eh? Pero alam ko, ikaw ang ginapay na magod. Sira ko kasi, hindi ko lang ko ba, gawin ko bago. Hitman ka sibo? Kung konsulasyon lagi. Eh! Nagagano sa pagkadalan. Wala, boss, wala, boss. Sakit man. Palpak naman po ni. Aha ka na eh. Balik. Balik. Sige balik. Nga, sulit. Sakit na rin mo eh. Sige magkakapalpak. Ato tang boss. Okay. Sakit. Sige. May kinay polis. Kaya po na boss. Iskot ka ba ang nagab. Sige nagkakapalpak. Wala. Musta man? Palpak gapon. Gibirakan gapon sa inyong gi-kuan. Gulata gapon na. Sulatan rin lagi. Dali mo eh. Bumni klaro ka boss. Ayan, Pusla mga pirmi mangga mo. Palpak. Habi na. Kini boss.